Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadyo butag ba igala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Kamong tig-subaybay sa akong programa diri sa Doktor sa Kahanginan. Basig natingala ng mga hangtod ron. Gaubo paghapon ko may gala. Kani man gud ang sultian ako diri sa radyo. I-modulate na ko kanang dili ko kapugong ba. Manggahi ko kung istorya ko diri sa radyo, may pangtingo kay magahi pa. Ha? Urang excited kay kung istorya sa inyo kanang mga butang gani nga inyo nang kanabang useless gyud nga procedure ba. Sama karon nga ang istoryahan sa mga gamit sa mga bugnaw o init. Sa ointment, sa mga tambal-tambal, mga hunad-hunad, Santa Cruz Digos may gala. 1980 pa siguro, kadaganan sa iyo, nagpaminaw sa ako ba, nagpurol pa lang. Nagpurol, nagkuhan pa, naglampin pa. Ha? O sahay lagi, kaya makahunaw na gani ko nga. Kung sa topic na ko, kaya mag-ready mag topic diri sa Doktor sa Kahanginan, magkuhan pa lang. Birnes pa lang may gala. Magunaw na ko sa ako isulti. Sukad-sukad gid pagsugod na ko aning Doktor sa Kahanginan sa 2004. Magunaw na ko ana kay tungod sa kadaghan sa topic may gala. Di na ko mag-cover niya, mag-break balik ko niya ba. Niya sa kadaghan ako makita mga cases, mga sakit ba nga kalibugation. Libugation pong istorya. Dagasa igo. Muna nga, kung ayaw mo kabalaka na yung ubo kay tungod ni kay ginabudjulit na ako kung tingog, kung hinayon mo guna ko urabag nag-rosaryo ta ba? Uy, lami paminaw. Mabitaw nang madungog din sa mga radio announcer ng murag. Manggahi sila sulti ba? Pero sa tinuod, muna siya gina-emphasize gani ang mga words nga magawa sa ilang baba. Nga akong sa kusaon ako siya o kuan mo gini kung silutian may gala diri sa Doktor sa Kahanginan sa radyo. Kay kung dito ko sa operating room, magkalisod ang operasyon, magkahinay man akong tingog. Diri the more nga excited ko sa akong topic, the more hinuon nga mukusog. Baliktad. Ha? Mao na may gala, maingon nga ni doktor ba. Pag naa sa radyo, buhapo kay tingog, hapit gamay na lang bikil mo, singgit ta. Pero dito sa operating room may gala. Ang mga nurses nag-assist ako may nga sa tudok. Kung sa tudok, kay muhinay lagi. Muhinay yun. Masi akong mga anak mag-opera ganito. Ang ilang kon sa tudats. Sa tudats kay kan lagi kanang mo concentrate ko sa akong gihimo dito sa sulod sa tiyan. Mo na nga ang akong tingog muhinay po. Mayon ta nag-concentrate po ko sa ubos mga gara niya. Mugahi po. Ang ointment. Baw. Kung kabalo lang yun mga gala. Kung kabalo lang yun mo yun ba? Dili mo mang gamit og ointment mga gala. Mga hunad. Dili yun. Inoon, siguro sa imo mga 95% sa inyo masama siguro kaysa sa isa ka tuig o di ba kaysa sa disanjos. Ya. O na nga digin mo kay balo kung say maayo gyud. Kung unsay istorya dito sa silingan, hunaran ana butang nga bayabas Astilan Santa Cruz Digos. Ang una may gala. Kung unsay ibutang ninyo sa samad, tanan ni. Paano siya? Number 1 rule yun sa pagtambal sa samad. Ang una yun na may gala, walay butang nga makapaspas og ayo sa samad. Balik. Walay butang. Walay hunad nga makapaspas sa pag-ayo sa samad. Mingon mo nga, kana dayang mga hunad-hunad nga kanang dahon-dahon do. Sultian ta mo, mas paspas pag di ninyo hilabtan ba? Ay, sus. Surgeon naman ko 45 years may gala. Sagot sa samara lagi. Mas maayo pag di nimo hilabtan kay
Paspas pa kayo. Oh, ointment. Kaning hunad sa ta, hunad. Kasanang kuan, kanang gipainitan nga bayabas. Sa epekto ana. Tungod sa kapait ug sa kanang composition sa dahon sa bayabas. Way Bisaya na noy. Bisag kung saon mo noy. Kung unsay ingredients, okay, ingredients na lang makasabot siguro mo. Kung unsay ingredients nga naa sa dahon sa bayabas, mo interfere. Bisaya, unsay tawagan ng interfere kanang mo mubara sa pag-ayo sa samad. Nga naman, Dok, nga ingana man na sukad-sukad sa akong lula, ingana man. Sa una man gud, ang una nga kung mauga ang samad, naayo na, mali, may gala. Once nga dili sa time niya, dili sa panahon nga maguga ang samad, nanay sa sariling utok ng atong samad, may gala. Dili na alang-alang yun. Once nga mauga siya, mo na epekto sa bayabas. Mauga ang katong nasamad ba? Di na siya matubo og unod. Hingon mo nga, alam niya, mali ade sa tong una-una, no? Alam ito may gara. Kana man kung atong unod o kani atong panit, lahi ni sila dinaganan. Kani atong panit, pag masamad siya, nana siya himuon nga kanang fluid gani. Maghimo siya fluid. Abi ninyo, nagduga man. Kana siya, kinahanglan sa samad na siya nga para maghimo siya og bridge. Kung tulay pa paingon sa sama nga hangtod doon magyapon no sugdi. 1969 po kadugo kanang sakyanan sa kanang bridge nga paingon sa sama may gala ba. 1969 ha. Kuan pa ko. Kanang nagtapa ko seminaryo. Magpare pa. Anton doon. Ang gyapoy na tabo. Ay, pastilan. So, ingana lang siya. Kanang serum nga puti. Nga makita niya, masamad mo. Laro kayo na ninyo kung kanang madisgrasya mo sa motor. Mapanitan ninyong matanggal ang panit sa iyong samad, ay inyong tiil. Nakita ninyo na magtubig ba? Unsa man na siya, dili na siya nananoy. Mao na siya ang bridge, mao na siya ang tulay nga mutubo ang panit nato. Ang unod sa panit. Ambot lang may ngumong nabaday pa unod ang panit. Oo. Karon kung wala tong tulay dito nga kanang urag fluid gani ka puti, dili siya kadagan. Magsigilan na siya tuyok ang unod. Magtugtuyog sa samad ba? Dili, wala man siya tulay. Paingon sa tunga, sa samad. So, ang hitabo ana, ang hitabo ana, diya na magbaga na dahil sa daplin, sa imo samad. Tara imo samad, paingon mo nga, hala, nigahi sa daplin. May pagdaplin, kinigahi pa. Mao na siya na hitabo. Karon, utangan ninyo, dahon sa bayabas. Dahon, kanang init tubig sa bayabas. Samot na siya kay mukaging to. Mauga man to. So, sige, dali, makita ninyo nga ang samad, mag-uga. Unya, muburot sa daplin. Daplin sa samad ba? Mao na, imbis nga ang samad sa kamot, maayo lang sa 5 days, 7 days, mabot na siya 15 anyos, 15 days ba? Yung mga katawa mo. Pero maayo man, Dok, bitaw. Kanang sa 15 days ba lang, di dayon masarado ang unod, ang panit. Di siya masarado. Muna'y panahon ba nga musulod si Manoy, nakagaw. Nyari kay daghanan sa inyo, di nyo basaon. Ang samad. Kay saan yung tawag ito sa Bisaya? Unyos. Mahunsi, unsa to ba? Nakalimot ko sa term may gala. Basta mabasa daw ang samad. Ay, so Santa Cruz de Dios. Mali na siya nga unos yun ba? Kaya ang paghugas di mo sa samad may gala, hugasan ni mo ang samad.
ikuha to nimo mga balas dito o kung di ba dahon-dahon nga nabilin pagkasamad nimo kung sa man galing nakasamad sa imo mangkuha to paghugas nimo tubig. Pag human nimo hugas og tubig mo enhance to siya sa katong serum nga mahimong tulay sa tinuod nga panit. Mao lagi. Kaya wa magyud na istorya sa inyo anak, kape man ng istorya laban ng ubang doktor. Asam ito ya anak. Pero katong nakaibalo yun nga nakasabot kung unsay pag-ayo sa samad na igala. Mayingon yun mga way tarong ba? Wala gi tarong nga hunad-hunad yun. Tanan. Mamirtayolate, betadine, maunsa pa ba na inyo pabutang di sa samad. Ang purpose lang yun anak nga mauga. Di, madugay ang samad. Madugay kayo. Nalagay na. Kaya notion nga, kung patay sa kagaw, ipatay bitaw ni mong kagaw ang kagaw di sa samad nga nakakon anak. Nya kay tetanus dili man nimo makuha sa unad. Ang tetanus di sa pag isa ka tarong betadine nimo ibutang na imong samad. Wala. Musamot na si kaging. Sabi nimo nauga na, naayo na. Sa ilalom ba, nainana. Di na gina siya maayo, hangtod di mo makuha ang kugan. Kaya ang kugan mangun, muna siya nagabara sa pag-heal, sa pag-ayo sa samad. Katol. Ate pa. Atras gamay. Pag human sa himo sa imong panit may gala, na siya humok ay nga panit nga nipis. Maghinahinay na putog kaayo ang unod. Musunod siya sa panit ba? Pag masarado na ang panit, tamo imo og ayo ang unod sa ilalim. Ang pag-ayo sa unod may lahi. Dili siya unod kung di ba muscle ang na-break, ang muscle na samad. Dili ang muscle magdikit sa ila dito, dili maghimo na sila og kanang gahi nga unod. Connected tissue na siya may gala. Why Bisaya na? Sorry na lang. Siguro sa Bisaya, sa Tagalog, litid man siguro tawag na nila. So, bugahi siya. So, katong imong nasamad nga muscle, nga unod, dikit to silang duha. Pag dikit nilang duha, sa iyang kapares dito, naigahi, connective tissue na siya. Mugahi na siya for the next 2 years. So, gioperahan ka, ano man yung gahi, man yung akong samad. Kada siya, muna siya nag-bridge sa unod na to. Kadaghanan sa maayo nga panit, dili maghimog ang anak. Kaya nalagi siya tulay. Nasa sariling tulay, daghanan sa panit. Sa unod, dili. Sa bukog po doon nga pagka mabuak ang bukog, manguha pa na siya o calcium, mga bukog dito sa daplin, bago siya musarado ang fracture. So, pila na kabulan noy. Kataganan sa fracture may gala, mukhil yun siya mga 45 to 60 days. So kung imo siya, pasarang na-fracture imong bukog, imo ilakaw, abre na siya ba? Ma-fracture na po na siya, babalik na po. Muna, kadaganan mo nga, awa na may sakit, ilakaw na niya, paglakaw na mo, balik na po. Muna, kinala simintohon, magmasa pagkag siminto. Dili na lang noy, ang kanang pagsiminto na to ron, fiberglass na gani. Ikuha na nimo, budbud na nimo sa imong kamot, pagka pila ka seconds, gahi na. Paspas kayo. May pang plaster cast kay gahi pa. Seconds lang na siya may galan, nananay yung simintalo na imong tiil. Amor lang, anong na discover sa DPWH. Nga, ilatad lang sa kalsada, ayo, in one day. Wala pa nga na-imbento para sa mga kalsada, noy. Sa kamot na. Okay.
Unsay epekto sa ointment? Kadaghanan sa inyo na ay katol, di ba? Katol dire, katol dito, bisag asa ang katol, butangan dahil ointment. Pagka within 24 hours, wala ang sakit ba? Wala ang katol ba? Di ba? Wala yung katol. Di ay ito, gilubong sa kalimot ang katol. Diyon sa dito niya may manoy. Diyon sa dito niya, Dok, nga, mawala man yun ang katol kung butangan imong ointment. Alangan, ang katol man kung mahigala, samad na siya gagamay. Karon lang mo kay baluana, no? Nga ang katol, samad nga gagamay na, urag, kuhan lang ka ng gagmay nga tulok-tulok ka samad. Karon, tungod sa kagamay niya, dili siya sakit, kundi dili katol. Ang katol is sakit. Kuha niya? Tanan katol, samad na gagagmay, nga dili igo-igo nga musakit. Katol hinoon. So, nanay imong anak, ma, katol kay ni diri mao. Kuha dayong Vicks ointment. Kuno ba? Medyo class. So, palit og kuan, betamethasone ointment. Thermobate, Sinelaro, tanan ng mga ointment, ihunad. Pagka taon-taon, wala ng katol. Musay na itabo dito, Noy. Katong samad, katong katol, buokok sa ilalom, may gala. Laban ang pinakan sa pulgas, buokok dito sa ilalom. Pag ukok dito, matabunan sa normal nga panit. Sabi ni mo, wala na. Tagaig tulo, upat kadlaw, mubalik na pud ang katol. Hangtod nga, dili makuha ang problema kung nga unsay nakakatol, magbalik-balik na siya. Magbalik-balik. Hangtod, mahurot na lang nimo isa ka butikahan ng ointment ba? Mao gini pinakadako problema sa ointment to. Kanang mga hundad-hundad mga ointment ay stilan. Mao gini siya. Iyang itago sa kalimot ng imong katol. Pag humanala, mabalik na po. Nga man, wala man giatubang ang problema. Ang problema sa katol, Noy, base na siya, ngano na siyang nasamad man, ipaak sa lamok. Okay? Lamok na lagi, common man kayo. Pagpaak sa lamok, natusok to, di ba? Nasamad. Kung dili ni mo to siya, kuhaon tong poison sa lamok, dugay kay nabawala ang katong poison sa lamok. Naay poison ang lamok, Noy. Wala mo kay bulana. Pag tusok na sa nguso sa lamok dito sa sulod, nana siya ibuga nga venom, murag kobra. So, dili magklat ang imong dugo gamay dito sa sulod. Mao nang magpula. Pag magpaak sa lamok. Ang katong nagdugo dito, mo gawas diri sa daplin sa iyang pinaakan. Mo nang katol. Tumatay tabo. Butang appointment. Wala ang pula. Wala ang katol. Pero, tanaw na, taga-island na sa 5 paingon sa 7 kadlaw. Diba, katol na po da. Supposed to be may gala. Kaya mga samad-samad gagagmay, katol. Sabunan na ni mo mga iba. Buntag hapon sabunan. Pero tagaan mo panahon ang panit mo himog sariling iyang unod ba mo ayos eh. Kan mo ana, tistingi daw na ninyo. Kay ang industry ito na nagsuod na kung ubugay gala. Ang ointment industry may gala kanang hunad-hunad industry. Billions biya na siya. Kadaghanan sa nagahimog ointment, rato gyud. Ako gawna ko ointment may gala nga. Ihunad lang. Ihunad mo murag magic. Pagkahapon maayo na samad. Yo no? Ang problema lagi kay wala pa man ta kasabot unsay wound healing may gala. Unsa ang pagaya sa samad. Nagi sa sarili niyang timetable. Sukat-sukat sa 1978.
Experiment mag kung mga unsay maayo gyud sa mga katol sa sama. Para dali ayo. Wala gyud. Wala gyud maayo ba? Kung ang ako gyud na notice gyud, limpyuhan lang gyud imo kayong samad. Bisag ko sa kadako may gala, bisag tibok tiyan ba? Ha, kanang obrihan ang kung tiyan gikan sa kutok-kutok paingon sa puson. Dako kay na sama, di ba? Isa guna ka pa. Ang pinakamaayo ba? Limpyuhan ng maayo ang samad, sabon. Sabon lang yun. Kuhaon mo itong mga kugan-kugan, unsa ba diha? Kung gikan sa operasyon, kuhaon ito ng mga bitadan ng ipamutang dito. Pag humani mo kuha, kung dili tahion, imong tapalan ng uga. Pwede nimong gamitan og mga bandage kung high-tech ka. Pero katong bandage, dili mo kay idikit dito sa samad. Ayaw idikit. Kay dikit ganina, mo putoy mong para sa pag-ayaw sa samad. Kanang bandage, mao gid siya ba? Kay supposed to be, ang purpose sa bandage may gala, para musalo lang sa dugo, musalo sa nana kung naaman. Wala na siya ingon nga makaayo sa samad ang bandage. Wala pinakamaayo nga abre lang yun imong samad. Kung makabalo yun mo ana may gala, matingala lang yun mo ano man yung taga-bukid lagi wa may adto hospital, wa may adto kung masamad or gula lang. Ilan ang hugasan? Wa naman sila hunad-hunad. Itong nauso ng hunad-hunad may gala, dito na. Nanay mga samad nga mabot og isa ka bulan ni maayo. Tungod ba na sa kadaghanan yung i-apply ng mga ointments? Mao lagi. Kasi magsige na kung pangasawa ka ng labaw na pag-abot sa clinic. Tulo na kabulan na akong samadok. Pag yun maayo, dok. Namaw lagi na siya. Pagtanaw na ako, down-down ay pamutang. Colgate, mga toothpaste, mga kung sa pa ba ipamutang nila sa samad. Di yun maayo siya. Ako na siya sabunan ba? Sabunan ako maayo. Kuha ko lang po itong mga gahe nga kugan. Pangwaon ako sa tanan. Pag umana na, wala na. Taburan ako bandage para lang di lang yun siya magbasa sa daplin. Maghimo mo na siya, sobra man kayo itong serum nga iyang himuon para masarado ang unod. So, kanya akong advice sa inyo, may gala. Sabon lang. Limpyuhin lang sa samad. Kung tara mo, perla na po na i-endorse doktor. Alam na, may gala. Sa tanang sabon ba? Sa tanang sabon, perla lagi ako nakita nga, uga ganyan mong kamot manlaba ka, kanabang samad, uga na ba? Pag uga na, na ba? Limpyo kayo agianan sa katong serum kung giingon sa samad. Limpyo yung kayo. Dali lagi kayo sa maayo. Within 3 days, nana. Hilop saan ka nang musarado na siya ba? Kana bitang limpyo ko sama dito. Ang sa may gigamit ko dito. Gamit gani kong Ajax. Basta liquid soap. Para madali lang. Dugayo na ako na siya. Kuhaon ko itong mga hugaw dito. Pagbalik lagi, maayo na. Dili ko nagagamit og ointment unless nga infected ang samad. Ang akong ginagamit sa samad, silver sulfadiazine ointment. Nganong ka naman, dili man na niya sunugon ang unod sa samad. Silver sulfadiazine ointment, cream. Pangkuan na siya. Sa una, gigamit na sa dagko kay mga sunog. Muna ginagamit. Ibutang sa bandage, dipis lang yung kaya niya. Kato siya, itap-lock dito sa samad. Dili siya nga ingon nga idikit pag may unless nga infected. Ayaw lagi ang samad may gano'n. Basi pag unsa ka dako lagi, ayaw lagi. Katabi tayo istorya, ambot lang kung nakapaminaw mo mga 4-5 years ago na istorya kong tigulang, 81 years old. Dito siya sa Amerika ng puyo. Ang iyang diabetic foot gangrene man to. Mo, grabe. Igawas ng bukog. Ingon siya, putlon na daw dito sa Amerika. So, niuli sa Pilipinas,
Nangita siya dito, paminaw mo siya sa akong kuan, tingog sa akong pangalan, dito sa dito. Clinic. Limpyohan ako na tala. Limpyo lang yun. Agaman na within 4 months, nakaayo na iyang samad sa tiil. Wala na putol. Uli siya sa California, my God. 81 years old. Lakaw siya. Balik dito sa clinic sa doktor dito. Tong-tong niya yung tiil. Tanawa na yung gusto putlong na tiil. Tanawa. Ganong naayo man na dito sa Pilipinas. Mas maayo pang doktor sa Pilipinas kaysa inyo doon. Pwede niya pang kasaba. Gusto ko manggod siya nga mukhang siya mga apo. Maula ini, ang pinakamaayo sa samad na igala is conservative management. Ang pasabutan na nga sabon, limpyohin lang samad, okay na. Kung wala mo'y bandage, no, limpyo po. Bagong dinabhan. Ayaw po lang iyong nga, bagong gigamit nga, natrapo. Di rin siya. Limpyo yun siya, kaya ma-infected man ang samad. So, number 1 na siya. Limpyohi ang samad nga walay makabara sa paghimo unod naturally. Natural gid ang paghimo sa samad. Number 2, useless yun ang mga ointment, mga hunad, useless yun. Ang kanang mga betadine, samot na sila. Ang uban sa inyo, urabag kuan ba? Kanang adding insult to injury. Ano man, butang ng alcohol ang samad, naunsa man taon mo. Kaya inyo man ang isunog ang unod. Ang katubo. Sa alcohol. Ayaw, undangin na ninyo na yun. Kung asa mo nakatuon na, basi nakatuon mo sa University of, sa US. Gikan mo sa US, University of Salmona. Dili, wag yung katinuoran ang mga punadunad mga ingana. So, isuhod sa inyong utok mo igala. Kay, wala yung kaayuhan. Madato lang ang doktor, kasi sige dressing, di man paghihapon maayo. Kaya bitadayan naman. So, isuhod sa utok, ipa-istorya, ibabaw sa beer. Siya lang may nagmahal. Beer pa day, sabon lang day na. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahaginan. Dagan sa inyo mawala aning 81.9 na DQM ba? Kung namoy mga transistor na na-dial, markahi ra na sa inyo. 81.9 na siya. Usahay, gamay lang liso gamay sa dial. Mawala ang DXUM sa pawan, baglain. So, ang inyong himuon yun inyong markahan na lang yun ninyong lugar nga dool-dool ang katong DXUM. Kung usahay, mauna man yun si Dines sa ako. Si tingog lang ni Dennis pag tao ninyo. Kay sexy man. Then, sexy daw kay mong tingog din. Ay. Pero, ang kinatawan po, warag makahubog panty ba? Ngayon na, ikaw po, Dok. Ayaw na yung kalimti ang numero dili sa kana. Text lang mo. Dili na siya dili na mo i-erase na sa cellphone. Kung mag-text mo. Madugay lang ako basa kay tungod sa kadaghan. Pero ibutang sa inyong phone book nga doktor sa kanginan. Dito isuat dito sa inyong phone book sa cellphone ang 0916 594 7747 0916 594 7747. Okay? So ay kalinto na 747 mo na nang tumoy sa text na mo dili sa doktor sa kanginan. Siguro kanang 916 common man kay na siya. Ang kaning 594 may gala, pwede po nimo na siyang himuong birthday sa imong chicks. 5 9, 44, ay, tiguang na siya. 594-7747. O niya, ay kaduhang numero yun, ibutang yun sa phone book niyo ang number sa akong sekretary. Kaya dinita mo tubagon ba? Kung gusto mo yun mga mo-contact sa ako personal, kay karaan na mo nga pasyente na ako, i-text sa mga, Dok, pwede ba ko mo tawag sa imo?
nga magoy problema kay ang imong gituli ni hubag man. Ha? Ni hubag man gituli. May na nang muhubag kay mudako. 0995 mo na si number sa sekretarya. 0995 221 8007. 0995 221 8007. Okay. Ano yung among text mga gala, way kahumanan. Kadagdag. Pero sige lang. Naalagi. Tubagol lagi pag night time. Matubag lagi na siya pag night time. Ay lang mo na mga, kung siya tambal sa ubo, dili na siya, makross na sa kung message kay, alam nga, sige tag-story ang ubo. May pang ubo na mo kay gahi pa. Umudugay pa. Ayay. May pang ubo kay mudugay pa. Ayayay. Dok, kung saan man nato ni Dok, na di man kadugay, Dok. Napay bagong plug si Dr. Kagape ba? May pang ubo kay dugay pa. 0930-568-8757. Wala kasabot ng saan nang dugay pa. Ako tanay mong bana nga. Saan na pasabot niya? 54, lalaki tagom. Manakit bagtak. Wala nga side. Please advise. Ang atong kalawasan, musakit gina siya kung overuse. Overuse. Nga naman, nakay sakit sa tuo. Nakay gibati sa tuo nimo. So ang imong himuon, wala imong ilakaw. Imong tanan nimo weights, ibutan nimo dito. Kung sakit imong right arm, di na mo siya gamiton. Ay mo gamiton pero may left arm. Bisa kung isang part sa imong lawas nga imong overuse, musakit na siya. Unless naay problema, naay sakit. Karon kadaghanan na dili wala man poy simptomas. Kadi inyo makita na ada dito na ipit na ugat dito sa imong likod. Diyan man na patotos. Ipatoto ni Dennis. Maayo pa na. So, kana siya, kung dili na tungod sa strain, ay patanaw sa doktor. 0953-411-1309. Ako igsuon. Ano sa ni? Tinlong. Nanakit, lutahan, o mga kuyamoy, maglugos, o barog, unsa kuno ning kasakita sa kalintura. Kung flu ka, severe flu, grabe gyud kay nga flu, luya, di ka tinlog for the next 5 days. Wala, itambal noy ang flu, wala itambal noy. Bisag usaon nimo, wapoy baksin. Pabaksin kag flu, igor man gyapon ka kay mga pila ka libo ng klase sa flu. Ang makaayo ra gyud sa imo, pahulay. Inom tubig. Mura gyud na sa tao, makahimay mo na tong mga tao ba kay bisa kung sa ka-advance ng medicine na gyud. Wa gyapon. Di gyapon sa kasukol sa flu. Kung wala laing problema dong ha, kung naay laing problema imong igsuon, kay wala nimo gi kuan, gi-describe kay edad, kalinturan na ba sipon ay ubo, o nya sakit ng sulutahan, daghabi kay sakit ng sulutahan ba. 0930-568-8757. 54, lalaki tagom, nagdako itlog sa tuo nga side na ay time mukalit og sakit unsa ni dok unsay buhaton. Daghang kay sakit sa itlog no. Dong, daghang kay sakit sa itlog. Abi ni man bihubag lang kay na igo ka sa chicks. Naigo ka sa sakit sa chicks. Dili noy. Ang itlog na steady mo ta ng itlog na to dito sa gabitay. Basta bugnaw mo upok pag-init manaog. Mura na siya kuan ba thermostat
Ha? Kung kabalo mo unsang man karon may tabo karong adlaw, moinit ba mo bugnaw, tanaway yung itlog. Ha? Magbitay kayo na, init na karong adlaw oy. Pero mo kung ganina siya sa ilalom, wala. Bugnaw karong adlaw oy. Ha? Muna gwapo kayong signalis may gala, kay balo mo init ba og bugnaw. Rama. Dok, saan na to pag kay balo nga mo ulan unyang hapon? Tanaway mo itlog. Diba, muukok na siya basta maulan. Takara ka daw po. Bitaw! Bitaw na! Sa unang Wapay Weather Bureau. Mga tao, matanaw lang mo silang itlog. Ang itlog may nga, dagang kayo ka ng mga sakit mo. Tuyok na siya. Iya-iya lang. Ma-infected tong iyang kalo-kalo. Ang epididymis. Infected. Mabara ang agianan sa ugat. Daghan kayo. So, ang kuan gid-ana gyud, ang ginahimo gyud namo mga surgeon, i-ultrasound. Ako man og examination kung nga di nimo magunitan nga nigahi ba siya, nihubag ba siya, naana ba yung mga pula-pula sa iyang itlog, ha? Kada siya ultrasound na mo. Kay di lagi nimo maklaro ba? Masig ako nga 45 years na akong surgeon, di na ako maklaro siya. Muna siya, ipa-ultrasound ako. Kay makita man sa ultrasound ko, tuyok ba siya? Ang usa sa rason nga mo tuyok ang itlog, kay naipit siya ba? Kung sana na, tungod sa tambok ni mo, naipit yung itlog. Nang hinambid ba ka nga, wa ni mo bantay yung itlog, tuwa dahil ito, naipit siya yung bagtak. Muna siya mga rason nga nung magsakit ang itlog. Aside sa sakit sa babae, ha? Napoy sakit sa lalaki. Uso naman kung karoon, may gala, sakit sa lalaki, naaoy. Lain lagi ka doon. Ay. Okay. Magdako iyang itlog, mawag yun siguro. I-differentiate ko na nimo sa danlak, ha. Okay, usahay. Ang danlak, sa buntag, di dako pagkadak maghapon na maglako na magsugod na dako urang mo sabay sa sabay sa punas o taob sa dagat. Ngayon mo nga basig ibarang dok. Dai na normal reaction ko sa danlak. Magkadugay kag tindog mo dako pagka mahigda na pud ka mo gamay mo nang danlak. Pwede imo po na sa differentiate sa hydrocele. Gusto mo ng hydrocele do. Gitubig imong baga. Gitubig imong itlog. Di lang kay baga mo tubig noy. Pati itlog. Magtubig siya. Maghimo siya ka ng sarili niyang kaning lake sa sulod. So maingon mo nga, asa gikan ang tubig ano noy. Amot lang. Basta maghimo gyud siya. Labaw na gyud kanang maagi siya sakit sa babae. Ay sus. Pero na po mga bata. Mag-hydrocele po. Tingala lang kung anong naa. So, malagi, ang pinakamahal na ultrasound. Pag human examination sa doktor, kaya aron mga kung ma-differentiate, kaya dili man ma-differentiate sa ultrasound ang ang danlak ug ang hydrocele. Dili nimo ma-differentiate. Dili niya ma-differentiate. Kinahanglan gyud sa examino sa doktor. Kaya dito niya makita kung mo-reduce ba, gamay ba ang dako sa itlog niya. Pero kung mudako ng imong itlog alas 6 sa buntag. Pagka stress sa hapon, gamay. Sunod pagka alas 3 po sa gabi, kadlawon, mudako na po. Ay. Kabalo siguro na ako tanaw grilo. Mutanaw grilo itlog. 0951 262 9865 45 mail Samal. Pilay Pakuha Goldstone Minomi. Okay. Kung laser mo gitawag ninyo nga laser laparoscopic cholecystectomy na siya. Pagka na siya nata mga instrumento gamiton. Pero ang samad ingon kadako lang 10 centavos. Kailan pa ba mag-10 doon? Wala naman siguro. 25 na lang. 25 centavos, kinapa, makita pa niyo, pero 10 centavos, wala na. Ingan na ka na ko ang samad.
Pag human ako opera ron, pagkaugma uli ka. Gasto rin ng 350,000 eh. Minusan ng PhilHealth, malasakit, lingap, sama linon, will labot sa lingap kay kuan man, Davao del Norte. Pero naman daw version ni kuan ni Governor Jubahib ang kuan. Congressman ba? Governor ang kuan, ang lingap sa Tagum naaman daw. Ngod lang ba ako kabalo. So, mo na siya ang gasto sa laparoscopic cholecystectomy. Ang abrihan yun, dako, ngayon ka dako sa upat ka tudlo, bang itupad ni mong tudlo, di pwede yung isumpay-sumpay. Itupad ni mo, inganda po ko kadako mag-opera kung abrihan ako. Mas lisod siya, pero mas barato kay di man mo gamit atong instrumento. Atong instrumento nga pang laparoscopic. Ang laparoscopic ang instrumento may gala, maabot man mo 75,000, 50 to 75,000. So, minus na siya, mga 270 siguro o 250,000 ang magasto kung abri. Pero babot mo pag simana sa ospital. Sakit pag yun kayo. O sige lang kagtakilid. Sakit kayo yun siya. Di pa sa laparoscopic nga, inuman na ni mong trabadol, pwede naman kagani mo trabaho. Nabitaw ko'y pasyente ng anesthesiologist. Pirahan ako ko rin pagkaugma na duty. Ingana na ka high-tech. 0907 388 1748 67 Vido gibati paghuman bawas mungol lubot adto SPMC ingon Almoranas bisitahan appointment for 7 days mauman gihapon unsay maayo itambal kani siya noy nagi suspetsa na ko bang nagtubo diya sa imong lubot. Kung ointment lang, na tama imong bubutang sa ointment na ha, ang pagbutang magod sa ointment, isuksok mo ang ointment dito sa sulod. Di lang sa ibabaw, sa lubot. So, dili siya maayong natambal. Kinahanglan sa suppository kaya para masuksok mo dito mga at least 1/8 sa sulod sa imong lubot. Ang ointment magod dito sa ibabaw ibutang di. Wala. Ang Almoranas biya, nabi sulod ug nasa gawas. So, ang katong sa gawas lang na igo. Pero, kung wala gikuot imong lubot, ay, dili ma-diagnose na eh. Kuotong yun ang lubot. Maala man. Ay, day. Pareho na sila tanan. Ha? May man ka daw kay kuotong lubot. Kalima, kaunom sa isa kaadlaw. Bitaw. Di man yung kakalusot sa akong sakit imong tiyan, sakit imong lubot. Ano nang ginakutom? Ginako na ba? Maula man kadok. Ay. Ulaw pa kay di natin na-discover na ay cancer of the anus. Ha? Pero sunod-sunod ako mga kaso nga cancer of the anus. May gala. Ang pinakabata, parang 47 years old. Astilan. Nausa naman eh. Ha? Kaya mga prevention nila nga, di mo kaon o kana sinugba, kana mga nasunog daw nga pagkaon, magka-cancer of the anus. May mga awan na, di ba? Sa una, paborito na ako na may gala. Kanang nasunog gamay. Ha? Lamihan kay kuana ba? Ingon man sila daw nga, kana daw magka-cancer of the anus. Atik din yung hantaw doon, dagan pamangyapon. Okay, 0906. Di ko mahuman ang istorya ng igala ba akong di putlon ba. 0906-525-20589. Secretary ni Dr. Kagapi, kantaon, dili. Kamu mga wapag yung kebalo sa schedule na ako, may gala. Kuwasa ninyo ng numero sa akong sekretary hake. Inyo gining isagol-sagol ba? I-jumble niyo.
i-jumble ninyo na yung mga numero. Ang numero sa sekretary, 0995-221-8007. 0995-221-8007. Ang kanong sa radyo, 0916-594-7747. So ayaw ninyo ikuan. Ayaw ninyo urag madyong i-mix. Ha? Ayaw ninyo i-mix. Kaning kadaghanan sa inyo ang wa pa jud kay balo. Ang akong mag-clinic, ako'y mag-clinic yun mismo Monday to Thursday. Ako mag-clinic. So, mga niya mo sa clinic, sa clinic. Ayaw mo pag-iwan nga, ay, alas 9 pa man napabot si doktor, alas 9 pa rin to. Mali, no eh. Mato mo dito, mag-una-una yun mo. Kaya nga no, matangkong yun mo ma. Kaya maniot to pa mga pagkuhin tao na igala. Pag paniot to na ako, alas 2 mo na akong kita. Ayaw mo ka dito nga alas 12 na po. Okay? Lagi, lisod yun kayo kung maputol-putol ba kay gamit pa biya tag gloves, o gamit pa tag PPE. Ha? Dagang kayo nga itong isuot ba? Nga pananggalon man ako kung maniud to ko. Di takagunit o bulad, maayo anak may gala ko na kay gloves. Ha? Basta na bulad, fights na. Ha? Wala maayong pagkaon, may gala, lami kaya ng butangan mo sabaw sa isda, astilan, fights, oy. Busog na si Dr. Kagapi na ba? Ha? So, ayaw mo. Ang schedule lang ko, maabot mo dito sa clinic ng 8:30 to 9. Ayaw mo nga na diya mo sa Alicity. Ha? Palista na mo daan. Yeah, kung magulatulo, imbis magulatulat mo, magsuroy-suroy mo da. Daghan man kayo masuroy-suroy yan sa Claveria. Tanaw-tanaw sa mo. Ha? Pag-abot o tawagon mo ko karon. Balik sa clinic. Mo man ay kahit ginahimo sa taga probinsya Maynila, gikan sa Trinto. Ingos ko to bato, so ingana gid. Sayo pa na sila ang uban gani mag-check-in o hotel. Alas City pa lang to, alas sila dito. Ay uban gani mabot og alas 6, bingon lang security guard nga. Mo sa mo nang. Ay magpalista naman doktor kagabi. Ha? Kan ba? Sigurista. Pag umaglista, di man ko mudawat og reservation na igala. Bigyan mo mudawat. Magpalista gyud mo kay para sigurado maabot gyud mo dito. Kaya di ko nawag sa telepono ang pa-reserve mi mga alas 11 mi maabot. Dili na yung tao no eh. Di na makaya no eh. Kay kung mapaspasan ako ang pasyente, paspasan ako. Kung di po, istorya man jud ko gyud. Alangan pirahan, tanggalon na ko imong tutoy. Istoryahan talaga. Pila ka minutes, di po pwede. Sabot yung kagikan sa sugod pa, ingon sa, nga siguro, 25 anyos. Nga na, nasa ka, rigid. 0926-389-5545. Akong bayaw, may bangag, iyang liog, kay asa ni? Idiya na siya kay iyang hupom na dili man hinuon unsaon man resulta ani dok. Wa ko kasabot ani. Idiya na siya. Asa tawag ani eh? Wa ko kasabot ani noy. Ha? Dialysis. Dialysis. Idaya na siya. Sus, wapo kayo mo mga kuan ba? Mga shortcut. Ang doktor di kasabot. I-dialysis na siya kay ng hupong na dili man hinuon. Saan man resulta ani dok? Ang taon. Wata kabalo ni si buhato nato ani doy. Kilala kabalo ko sa history nga nung gitabutangan ka og tubo sa liog nga para i-dialysis nga dili man di ay. Mo sa man kana. Muna yung problema. Kay di man ta mananag-anoy. Kung mananagan pa ko, bagutang na lang kong bulang kristal sa San Pedro ba? Ato lang itanaw sa bulang kristal. Maoni. Ingon sa among palad. Ay, Santa Cruz Digo. 0907-286-71-221-78, babae. Nga naman yung ubo.
daghan naman giagian doktor, walay findings, x-ray, walay ayo-ayo, nako gasto. Ay na. Kung kabalo ka atong lecture nako, padaminaw ka ato, kabalo gyud ka gyud nga ang source sa ubo dili ang baga noy. Anang ultimo kung magproblema ka, ubuhon ka. Kaubo sa problema. Oh. Sa Bisaya pa lang mahigala. Klaro gyud kay daghang source sa ubo. Ang isa gyud ka ma-miss gyud sa mga doktor kanang gikan sa iyang sinusitis ang iyang ubo. Magtulo ang nana dito sa likod sa iyang tutunlan, muna siya, pag-iigda niya, ubuhon gyapon siya. Pagtindog niya, ubuhon gyapon siya. Ako, manggahi ko magstorya, ubuhon man gyapon ko. So, kinala pa'y tao na sa doktor. Kung dili niya pa'y taon, ay, babay. Masipag isa kabutikahan nga, kapsirok ba? Di hapon na siya maayo. Ha? Daghan pa kita text may gala, pero abugon na ta sa di Julius. Kadaghan. So, ingani lang. Text lang mo. Ha? Text lang mo. Di lagi naman ilabay. Di mo naman i-reason kung wala mo nabasa diri sa radyo. So, text mo. Matubag na ito ng mga pangutana nga dili ingon nato. Ha? Nailan mo tana. Dok, katawa lagi ka, ikaw ra isa da istorya. Alangan, usay ganun nga. Urag apik na kay istorya. Katawa na lang ko ang sarili. Kay kabalo mo yung kasabot mo yung ano yung inyong pang sulat, di ba? So, sige lang. Matawa lang ko kadali. Matawa ta pag may time. Si Dr. Kagapi, sa Dr. sa Kanginan.